Karong buntaga sa Spotlight, mga kapuso, magkat-unta nining badlit writing. Unsa may kalainan nini sa kaniadto tradisyonal nga sinuwatan sa mga Pilipino nga baybayin. Pupareha ra ba ni mga kapuso nganong tuna may mga nainteresado gihapon nga mupadayon ning maong tradisyon. Usa ni kining batan-on nga atong makauban karong buntaga si Minchi Villaver. Daghang salamat sa pag-uban kanamo Minchi. Kumusta karong buntaga? Ayong buntag, Sir Nico. Medyo duka-duka pa kay bago pang mata. Daghang salamat sa pag-uban kanamo Minchi karong buntaga sa programa. Interesting kay itong paghisgutan ron tataw nga daghan ang ma-interest ni ini mga batan-on kay kadaghanan ra ba kuno wala masayod kabahin ni ini. Can you share to us unsa maning badlit writing? Mao gyud kay wala pa manggod ni wala jud ingon gitudlo kasagaran baybayin ra gitudlo sa eskwelahan ug wala ta nahibaw na sayod ang mga Bisaya nga aduna sa diay tay lahi nga pamaagi sa pagsuwat sa baybayin. Ang badlit same nga sa baybayin, so kung kamao na kadaan mo suwat og baybayin dali ra kay ikat-on og badlit mga 15 minutes, no joke yun. So kung one-on-one 15 to 30 minutes apan aduna lang gyud mga litra nagkadaiyang litra mga 5 ka buok nga lahi sa badlit 5 baron or 6 ka buok nga lahi sa badlit o mga pakita gyud mo sa records nga mao gyud din sa malalain nga mga kapuluan sa Kabisayaan. Para nimo unsa may significance ining badlit sa atong kasaysayan isip mga Bisaya? Para sa nako nga mga advocacy, mga advocate kabahin na aning pre-colonial culture o ato ang heritage sa una, dako ni siyang tabang sa mga lumad, atong mga lumad nga pertinang kanang always nga mahog nga gi-oppress ug kanang dako sa gyud og tabang sa katilingban kay ang colonial mentality manggod dako siya giguba sa atong katilingban so kada tong nasakop ta. So kung tan-aw mo ta balik sa baybayin ug badlit makita nato balik ang usa ta ka civilized ug dili ta savage sa una unlike sa gitudlo sa ato. Ikaw personally Minchi, diin man ka nakaka-on ining badlit writing ug kanus-a man ni nganong nainteresado man ka ini? Nagsugod atong intern ko sa Cebu City Public Library. So dito ko nakita pod og chart ni salamat ni Dr. Warfield Ingracia ang descendant kuno sa ato ang katapusan nga radya sa Subo og doktor na siya ron. So aduna siya mga chart dito nakaadto pod ko sa iyang clinic. Gipapilit niya sa bungbong ang iyang mga chart sa nainteresado siya sa iyang heritage, sa iyang lineage. So iyang gipilit dito mga litra sa badlit. Yang gitawag nga kudlit ka badlit. Ang badlit mong gud aduna ni daghan nga pangan. So ang badlit lang ang pinaka sikat nga gigamit karon. Unya dito nako kit-an pod nga napagid tay pulong sa atong nga adlaw sa semana si Dr. Warfield Ingracia pod iya pong gipapilit dito o dito nisugod ko og kay ganyo ka interes sa ato ang kaugalingon nga sinuwatan. Kay naghisgot na magitaan ni Minch, mamahimo ba nga karong buntaga tudluan minimo unsaon man pagsuwat sa pinabadlit nga pamaagi? Sige, sampulan lang ti kanok kay magkuha sa magkat-on po comments with you. Kabuok ato ang guhit or litra. So, atong sample pangalan ni Sir Nico, atong host karon. In-spelling nato sa Nico, ni ko ra. So, Nico. Duha ra ka litra. Number 3 siya, number 3. Mo niyang ni. So, what's at number 3 pati sayo na. Kahuman, butangan nato siya og atok. Murag payong. Butangan. Tuldoki sa babaw, pamahimong ni. Kay kung wala siya tuldok, na kasi ya. Kung tangan mo tuldok sa babaw, ni. So mo na ni. Kahuman? Sayo nakakayong ko. Tambok kasi nga letter I. So, tangag tuldok sa ilaw. Kay kung wala siya tuldok, kara na siya sa ilaw. So, tangag sa nimong tuldok sa babaw, mahimo siyang ki. Wala na ka siya. Duha ra ka guhit para sa pangalan ni Sir Nico. Let's do another one kuno Mitch. Kapuso, suwayan kuno nato. Alon sa Tungod kinaman tas GMA Kapuso man jud ni nga network day. Kapuso ato himuan kuno og pinabadlit nga writing. So at tao first tulo ka buok syllable, so tulo ka buok litra. So kapuso. Sige. Utang ta pa ni
So hatag ka. So ang ka na to again is just tambok nga letter I, Uh-huh. ka, Ka. ang po. So, Po. imutag mo kaog langgam, Uh-huh. dayon na siya badlis diri sa tuo. Uh-huh. Oo, tang Alright. badlis sa tuo. Butangig tuldok sa ilawom para mahimong po. Piyo. Kung may tudlok Okay. pa siya. Uh-huh. Amo man ang so. So, SO. Oni siya ang sikat nga so sa badlit. Mukha siya og wati. Tangan lang tuldok sa ilaw para mahimong so. Uh-huh. So Ano dapat ni na kapuso. importante yun yung mga tuldok sa ilawom ug asa nimo siya asa ang placement. Tunga ilaw. Uh-huh. Learner Pasado kasi, ba sir. nimo? Uh-huh. Mao na siya. Kay ang atong vowels tulo ka kabuok. So Uh-huh. a i o kay bisdak ba atagahi pinagahi atong dila. Nalipay ko nga nisugod na og ka interesado mga bata makita na nimo sa daan nga ilang t-shirt aduna nay baybayin ang eskwelahan aduna nay baybayin pa kasagaran no kay may masikat. So mas pindot unta nga mga Bisaya pod may bawsa di na sa dili badlit kudit ka badlit suwat binisaya sa tawag ana. So mo na siya. Miin siya mga interesado nga mag-cut on, pwede ba can they get in touch with you? Like lang mo sa among page, Caracoa Productions. Aduna mi daghan mga lectures ka parehas ani. Sa high free man gani sila. So ilibre lang jud nako kay we all deserve this knowledge. So sometimes mag-offer me og lectures about badlit. Uban kay mag-offer me lectures about sa mga diingon nato. So if you would like and follow our page, makibaw mo sa among mga announcement. Lastly, to cap this off, means kung doon na kay mensahe, buti paambit sa atong mga nagtanaw karon sa Central ug Eastern Visayas. Unta dili na ninyo ikauwaw kung kinsa mo kay sus unta grabe jud kay kung makita lang gid mo sa kasaysayan ug unsa ta sa una unsa atong gahom unsa kadaghan ng atong mulawan unsa kanindot atong mga sinina unsa ta maanya gid sa una ug daghan kitang mga higala gikan sa lain nga mga nasod. So, bait pag yun ta, adunahan, ligon, isog. So, kung makabaw lang magtaan tanan, mabalik yun in town, ang atong identity, mabalik in town, ang mapasigabo nato balik ang atong pagkabisaya. Daghan kayong salamat sa imong pag-uban kanamo karong buntaga pagtudlo namo sa Badlit Writing. Mga kapuso, si Minshi Villaver. Salamat!